Ang grabe po ng salad ni Nongoy. Ay, pinaskuhan ako rin mo. Isa, nak. Grabe po kag pinaskuan. Sukad sa kong pagabata niya, 18 na lang ko. Muna yatang ni mo na ako. Isa ka salad. Birthday ra ba na ako ron? Sa ako man nga. Pumatay handaan niya eh. Si Ninong. Ambot, asa na ron. Eh, sige ra maglikay-likay sa likid. Birthday na ako niya. Hapit ang mong Pasko. Mauni ron, ninong niya. Hindi ka balo muhatag di ay. Eh, gusto. Ako din atuon sila kay basig na as dito kay. Perminti yun ako din siya makitaan ba? Kasi ay, matagaan ko niyang pinaskuhan ron. Kay birthday na ba na ako? Naaman na akong kinugos ka ari dayo. Oh no! Hala, patay diri pa ingon. Unsaon man ako ning wala ra ba ko'y kwarta ikahatag ba ni? Lah, tuol na kay siya diri gyud na paingon. Muli sa kus balay. Bos balay. Si Ninong man to? Kani yun si Ninong yun. Sige rin yun ilikay-likay na ko ba? Salig kay birthday na nako ron niya. Hapit akong Pasko. Atuong ko ni sila ha. Yun ikalikay ron kay tugay na kiniwan na yung hatag-hatag sa kong pinaskuhan. Ya, birthday yun ako ron. Gag! Ginagawa mo? Unsa man tawala? Naa si Tikboy. Ano mo man ang gisarada nga pwede man tayong inita. Sirat ana to ni Bakit. Naa si Tikboy katong kinugos na ko ba? Ano din ha kay paluma-luma ko kugos-kugos sa lang bataa karon. Unsa imong ihatag ron? Naa ra ba diri paingon pa? Wala na ba tay kwarta? Kung pananglit kang baka, mga ito diri, inabi ang wala ko ha. Ay, sabab, sigla na ron. Na mao na daro ila karon og mga ayo to ron. Mao na tok ayo. Ay, sabab. Asa man ako maninong? Ay sus, dali ako maninong ba? Sige yun eh. Likay-likay ba? Ayo! Patay ka na ay imong kinugos. Ayo! Ayo! Oy dong, unsa day tuyo nimo dong? Aw, tinangita ko ni Ninong ba? Hala, wala ra ba imong ninong diri dong? Ay wala, day te. Asa day siya te? Hala, nila ka ra ba to dong? Kansa dong ha, abrihan sa natin sa kusina dong. Aw, ninakaw dito siya te? O nila ka dong. Kung may yang gilakaw te? Wala na ba ko kabalo dong kay hindi mantok sa kadire dininga ka dayon dong. Aw, lagi ka itong nakita. Lagi na ko siya paingon lagi dito dagan. Gani ninga ka dayon sa diretso. Ay, pag sure din natin. Ay, basing yung tago rin dati. No! God, please, no! No! Kani ko kabalo ang ato paingon gawa man toy tingog-tingog. Ano, sam ni si Ninong, oy. Sa una rin yun na ba? Sige yun kung taguan ba? Nyag, hapit na akong birthday. Kaya karon birthday na po na ako. Tago na po siya. Sige lang dong kay basi makit-an na to nimo din haga sa unahan dong. Ingna lang sa dong kay ikwarta diri hatag nimo dong. Aw. Di jud ko motuwa ni nga wala ni dire kay kit-an jud ako mismo sa mata nga naay jud dire. Tago ito ba kay sige kung kilikay sa ko kay hadlok tong ngayon ano kwarta. Pag siya dirati oy. Wala lagi diri dong. Tanawa gani dong. Oh, wala ako na ikaw diri sa nabilin dong oh. Aw, di gina mo gawas daron te. Di jud ko motuwa nga wala na dira ba tago dito ba. Bisan pag imong sakon diri dong wala lagi dong. Aw mao pati wala de si kuan dira si Ninong dati. Pag siya pati na si Ninong dira wala. Naa dong nitago dong. Kaming tago di ay. Aw binagog wala ba kay hait ra ba kay ni Sanggo to? Wala na lang imong tinubos diri oh. Para diri oh. Asa ba? Ay, Asa man? Ninong, Karing, amin ninong na, amin na. O, saan sa tayo nini mo na? anang ngayon ako binaskuhan ni mo Ay, ba? binas ko. Oh. Yan, nice salad na, nice salad. Si Salad. Binungwang man ang salad ya Ninong. Anong salad-salad man nga? Kapuha na guys kung kinugos Ang grabe po ng salad ni Ninong oy. Ay, pinaskuhan ako rin mo. Isa, na. Grabe po kag pinaskuhan. Sukad sa kong pagabata niya 18 na lang ko. Muna yatang ni mo na to. Isa ka salad. Binuang man ang Lami Ninong. kininak, lami jo kininak. Ambis ka kung saan kakalami. Mas lami pakuha na Ninong.
Susaw man naka. Krisis ka. Ako wala Grabe po ka. Una-una po ninong oy. Sukad sa kong pagkabata. Nya. Nagdisotso na nato muna yatang mo sa kwa isa ka. Kuan? Grabe po na oy. Naku kwarta dia. Aw. Ay, traba kining sundang ninong mo basig. Ay, Aputlan jud kag isa ka kamutan eh. Stop it. Get some help. Tilawin ako sa Dili ko mong tilawan na. Magkuha ko kwarta na. Kuha lang dito lagi. Grabe po na. Kuwasa na. Sa munir yatang na kwa isa ka buok. Sus. Saon man ako ni. Aron makalakaw na kay sabak kay inubos. Unsa man ni? Gusto mo iyo. Ako kulangan ba na? Kulangan. Ay kanina. O okay na na. Ako kani? Oh. Ako okay na ni ninong. Salamat kay niya. Ay sa Oh, ibuta sa sanggot na. Kay Ninong. kasi mo yawa. Ubalang pa ko diri ha. Ubalang ko diri ugma kay alang-alang 100 mong giatag niya. So kadto sa kung pagkabata niya, na 18 na lang kung wala ka ni mong giatag. Binuang man ang imo ha. Ibuta sa sanggot na kay kasi mo yawa. Aw, ano ba? Wala pinapindi ka mo gawas kay. Kasi buburot din kung kamo Salamat ipasal mo na. Balik din mo sapatos. Oh, salamat kay ani ninong ha. Oh, sige. Oh, sige, matos ko ninong. Sige na. Oh, salamat yung kay ani. Aw. Ay, traba kining sundang ninong mo basig. Ay, Aputlan jud kag isa ka kamutan eh.